Uy, iso. Dalam po lagi mo diri. Mo iklaro ilang ka sa mo ano. Ay, ayaw ni mo eh. Kabong bang anong man lagi. Kung anong number si mo? Gold siguro tinood. Ay, gol lagi. Pamahay ano. Pamain, ali, ato ko. Ay, lagi ni. Ako lagi. Kanla dito. Apli. Pamahay ano ay nangilan magkasamoy. So, dato nyo nga bahala to ng tuloy. Bahala to sila tulo. Kaya nga, dagan sila, mga talawan yun. Mga talawan to ng tulo. Asa na ka rin paingon. Di na ko to sila bahiran. Bahala oras sila. Tago kami kaya ako na ablihan. Ato, ano ba ilhan doon na ito, unsay suot nila ba? Ablihan na rin. Bahala to tuloy. Tago ko dali. Ablihan mo ko niyo. Ay, di lang sa. Sinyag. Makakita ko sa tulo niya. Maglugay kami. Ablihan mo ganun isa. Para makakuan dyan ko kung sa'y suot ba? Hibaw. Aw, niya lang eh. Unya lang gid. Di ko padas tama. Dir lang. Bahala ro tutulo. Gato na ko ani. Dito nga. Dugmok na to siya to. No. Namin dito lagi. Namin na ginambuha ka. Hindi na di. Basi gold gid na. Solo na to niya. Ay, Katawa mo. iyo to solo ba? Kani nga akong gidada. Ako ro gid. Madato na ko ni. Liha ko ni. Uy, iso. Dalam po lagi mo diri. Mo iklaro ilang ka sa mo ano. Ay, ayaw ni mo eh. Kabong bang anong man lagi. Kung anong number si mo? Gold siguro tinood. Ay, gol lagi. Pamahay ano. Pamain, ali, ato ko. Ay, lagi ni. Ako lagi. Kanla dito. Apli. Pamahay ano ay nangilan magkasamoy. Tingog ko lagi. Tingog ko lagi.